Good morning mga kasanaol, magluluto kita yanahin, sarad. Ang tawag hindi amon sarad. So, tadi mag-isa na kita sibuyas, tapos masuna, tapos pagpula tasuna, ilunod ka na ang sarad. Tapos tayo kayon, tapos butangan tahing, suka, mamantuyo, tapos tayo kayon, tapos bitsin, tapos paminta ulit, tapos kita kuan dahon, tapos ading kuan ini tawag ni labuyo, siling labuyo sa tayo. Tapos ito na mga kasanaol, luluto niya. Ito na, so magpanam medyo brown na ya mga kasanaol. So, tapos hindi na magdudugay ini, haunon ta na. So, okay na, luto na. Tapos itasya ta na ganitingkan mga kasanaol. Sa tao tidak mga kasanaol ha nakikita. O na guys, ay sayang tara guys, pangahon kita. At makaon ako kay mamamahaw ako. Kaya salig hapon yung sisiring mukbang. Pero diri ko ni mukbang as in kay pamahaw lang ni, tapos diri ko naubos, tapos magkano pasaya testingan ta kung ano ko pasaya bakay. Mga medyo gihapon masarap-sarap. Wow, sarap mga kasanaol. Sa tao tidaan mga nakikita, salamat iyo mga pagkita o suporta. Paki-share naman o like. Okay, adi mamahaw ako. So adi last ko ini nga pag kaon adi kay baga medyo nabusog na ako mga kasanaol.